Sa lalawigan sa Bohol, grass fire miolbo sa ibabawang bahin sa duha ka Chocolate Hills. Sa era nato, ang kahimtang karon sa maong sunog pinaagi sa live report ni Nico Serino. Nick. Yes lang, gikan din sa atong gibarugan sa Chocolate Hills Complex sa lungsod sa Carmen. Inyo makita din sa akong likuran lan ang duha ka mga bungtod nga mo'y naapektuhan ni siya sa grass fire nga miigo kagabi. Grabe, piti-piti gud. Pasado alas 7 kagabi nadawat ang alarma sa sunog sa Barangay Buenos Aires sa lungsod sa Carmen. Apektado ang duha sa kapin libo ka mga Chocolate Hills nga iladong tourist attraction sa lalawigan. Nagsugod ang grass fire sa ibabaw nga bahin sa duha ka bungtod nga daling mikatap paubos. Ang mga Chocolate Hills napalibutan og cogon grass. Gibana-bana sa BFP, moabot sa 5,000 square meters ang gilapdon sa area nga apektado sa grass fire sa mga bungtod nga dunay bana-banang 100 meters nga gihabugon. Mano-mano ang pagpaong sa kayo sa mga bumbero gamit ang mga sticks ug mga sanga sa kahoy gihampas sa nagkayo nga sagbot. Wa nila ma-penetrate ang ibabaw nga bahin sa bukid kay walay karsada ug gani wa na sila kapasirit og tubig gikan sa ilang fire truck. Nato ang kayo mapalong, so nagmano-mano ta og saka dito, nagmano-mano ta og bunal sa mga kadtong nagsiga nga mga grass. Bunal na sa dili kapasirit. Bunal gyud, wala gyud mi kapasirit kay ang ato ang mga fire hose disad kabot. Sa pagsusi sa GMA Regional TV, may pipila ka mga balay sa ubos nga bahin sa mga apektado nga bungtod. Distansya ra hinuon kini apan matod sa mga residente, gibati sila og kakuyaw kagabi ug galing mudako pa ang kayo. Sama kang Eddie, caretaker sa usa ka yuta nga nagpangulbaan nga mahagbungan unya sila og aligato ug maapil ang mga pananom ingon man balay nila sa ubos. Di naghuwat apoy may bisig masunog ning niya kay daghan na ba kayong mais na bagong gikuan nanggian. Amor ang bantayan basig mo kana pa ring ubos. Paabot mi sing nani bumbiro mabot na yun. Napi uban ni ngonog. O sabi pag abot ta bumbiro anang aram habuga man. O nang paabot mi gon diha bumbiro ito sa taas. Pero kabantay to kanang mo ambugan ni ubos ba. Kabantay. Asoy hinuon sa mga residente, may laing bungtod na nga nasunog pipila ka semana ang milabay, butang nga wasab sila masayod unsay hinungdan. Matod sa Bureau of Fire, di pa matumbok unsay hinungdan sa sunog kagabi. Apan usa sa gitanaw ang spontaneous combustion o kalit lang nga pagkasunog epekto sa grabing kainit. May tabo tingali ng spontaneous combustion kung grabe kainit ang panahon niya, ang ato mga sagbot patay. So mahitabo gyapon na siya. Pero di nato lesson nato i-determine og mao gyud siya kuan kasagaran gyud man activity. Tambag nila sa mga tao magmatngon kanunay aron kalikayan nga maigo sa sunog nga sagad mahitabo labi na karong grabe kaayo ang kainit sa panahon. Ning mga higayuna lang aton ipakita ang sitwasyon dinhi sa Chocolate Hills Complex dinhi sa lungsod sa Carmen. Padayon ang pag-abot-abot sa mga turista labi na karong adlaw nga holiday man tungod sa Mayo 1 ug kapiyastahan sab dito sa Dakbayan sa Tagbilaran. Di sa itong himutangan sa lungsod sa Carmen, padayon ang pag-abot-abot sa mga turista nga may bisita dinhi sa Chocolate Hills Viewing Deck. Musaka, nining kapin sa 200 kaang-ang sa hagdan. Pahingon sa ibabaw nga bahin, aron makita gyud ang 360-degree view sa kinatibuk-an sa Chocolate Hills dinhi sa lungsod sa Carmen ug sa mga kasilinganan nga mga lungsod dinhi sa lalawigan sa Bohol. Sa atong nahimutangan dinhilan, padayon sa hinuon ang hugot nga seguridad nga gipatuman sa kapulisan o sa mga opisyales aron na masiguro nila ang kaluwasan sa tanan nga mga bisita o sa mga turista. Samtang balik dito sa nahitabo nga grass fire kagabi ining duha ka mga adjacent ka mga bukid gikan ra dinhi sa Chocolate Hills Complex land. Matud sa kabombiruhan wala na sila mohatag og estimates sa sunog kagabi tungod kay wala may na damage nga mga structures o mga panimay ug bugtong kanira mga cogon grass ang nasunog kagabi. Hinon padayon ang ilang awhag sa tanan nga mga tao nga mo-cooperate aron kalikayan kining mga insidente sa grass fire nga common karong panahon nga grabe gyud kaayo ang kainit. Alan? Okay, daghang salamat Nico Serino.